Hapon sa tanan. Alang Sa tumakaigsunan nga naa karon sa inyong panimbalay nga may duyog kanato na atong anticipated mass sa ikaduhang Domingo sa Quaresma, no? Mayong hapon usab kaninyong tanan. Tingali sa atong mga pagpamalandong, masentro nato balik ang atong pagpamalandong sa atong kaugalingon isip tao, no? Daghang mga pangutana mahitungod sa tao, no? Usa sa pangutana mao nga sa tanan nga binuhat sa kalibutan nga may kinabuhi, mga hayop, unsa may nakalahi sa tao, no? Kung pananglitan unsa may nakalahi sa tao ug sa unggoy, unsa may nakalahi sa tao ug sa iro, no? So, daghang mga pangutana, daghang po mga tubag. Pero tingali ang usa sa nakalahi kayo sa tao nga nagseparate kaniya sa tanan nga may mga binuhat nga may kinabuhi, mao nga ang tao naay sa labutan, naay panghuna-huna, naay mga plano. Gusto niyang masabtan ang iyang palibot, gusto niyang masabtan ang tanan kutob sa iyang mahimo, no? Og mao kini nga nakasiparate ka nato in one way nga kita nahimong tao tungod niini, no? We are called a thinking being, usa ka binuhat nga adunay panghuna-huna. Apan tingali makapangutan natag unsa may kanunay natong gihuna-huna, tinigbatan nato sa buntag unsa may atong gihuna-huna, unsa may atong giplano sa kinabuhi, no? Tingali sa mga bata pa, ang ato rang gihuna-huna, tingali nga makakaon ta, mabusog ta, tama na, wala na tayo gihuna-huna, no? Malipay naman ang bata, kana magtutoy ang bata. Pag mabusog na siya, wala na siya gihuna-huna. Pero pagtubo sa tao, hinay-hinay, magkadako ng edad niya, na siya matun-an, maingon ta mga batanon, maghuna-huna nagplano sa iyang kaugmaon. Muna nga ang uban nga naiplano, maningkamot nga may eskwela siya. Maningkamot aron naa siya'y ingon nga maayong kaugmaon. Ang mga batanon mao ni looking forward, thinking the future. Pero ang mga tigulang, unsa may gihuna-huna sa mga tigulang? Kani may edad na ta og 70, unsa na may itong huna-huna? Naghuna-huna pa ba tag future? Unsa pa man nga future ang atong gihuna-huna, no? Unsa pa man, moabot ta ining idara, maingon nila nga ang mga batanon we look forward, ang mga tigulang we look backward. Nagsige na tag handom sa milabay. Sa mga Facebook, ang mulabay, ang kuana memories 5 years ago, 10 years ago. Uy, gwapo pa kay ko sa una 10 years ago. Karon di na magid mao akong naong, no? So the old people are thinking backward, memories, mo ni kanunay ang gihandom. Tingali makaadto mo og mga home for the aged. Mao ni kanunay ang ilang atong madungog sa mga tigulang atwa didto. Naghuna-huna sa mga milabay, mga nindot nga milabay sa kinabuhi, no? So mao ni ang duha ka trend siguro, no? Ang kanunay natong gihuna-una. Apan, tingali tigulang o batanon, naatay common ground as to, naatay common, no? Nga, naghunaon nata o unsa man gyud tinuod ang atong kaugmaon sa kinabuhi, no? We want to know the future. Gani, sa una, intriga ko sa college ko, nakatuon ko, basa og mga pocketbook. Kanang kapuyan kung mubasa bitaw kanang baga-baga nga pocketbook nya maintriga na kag unsa ni siya makasugod na ka nya di ka kahulat og unsay naa sa unahan mo na nga akong basahon ang ending. Mubasa ko sa ending, mao di ay ni ang resulta ining mga thrilling kayo nga mga unsa ning story, no? Gusto tang may balo unsa ang mahitabo sa unahan. Sa una po sa bukid, sa una mga radyo pa, no? Na mga drama sa radyo. Abot na ba itong Bisaya nga Diego Salvador? Moto'y kabuangan mo paminaw. O niya, sa intro pa lang daan, gipadungog na o unsa ang final nga eksena.
mo na nga bisag unsa ang may tabo sa drama kay balo ka nga mao ni, no? Bisag mo tan-aw po tag sine, natural, bisag unsag torture ng aktor kay balo gyud ta nga siya mao ginay mo daog, no? Naa na ta sa atong may ni ana, the future is always victory, no? Gani sa karon, no, mag YouTube na ta mo tan-aw kog boxing usahay kay mahilig ko boxing nya. Kada bang wa pa jud ko kay balo kisay nakadaog ini boxingan ni, 12 rounds man ang boxing. Ano ya? Ko dugaya pag tan-aw ini 12 rounds oy tag 3 minutes. Munang ako i-fast forward, wadto ko sa last round. Mao dai ni nakadaog siya, no? We want to know the future. Mao ni ang atua. O gani, sa atong experience, naani. Sa una, akong nanay makadungog ko nga, naa daw sila'y basahon sa una kanang napta, kana bang murag, kuan ba, no? Mga prediction unsa, pilay edad di mo mamatay ka, di ba? Naidaghan mga fortune teller, na po magpatanaw sa palad, basahara ko ni akong palad, ug unsay, unsay guhit sa palad, do? Ikaw, mamatay ka, 80 years old. Unya mabiyuda ka og kaduha, no? Mao ni gibantayan og tinuod ba ni, no? Daghan magpahimalad ta kay gusto ta makahibalo unsa ang atong kaugmaon. And that is by nature mao ang atong kinaya. We want to know it. Diya sa kinabuhi usab sa pagtuo mao ni nga unsa may naggiya kanato nga mahibalo ta unsay may tabo sa kaugmaon nato. Diya sa atong unang pagbasa, naghisgot kini kang Abraham. Nagisaaran sa Ginoo nga, biyain imong nasod Abraham, o dadon ko ikaw sa yuta nga gisaad, o dito himuon ko ikaw nga amahan sa usa ka dako nga nasod. Mituo si Abraham niini, nga mao ni ang iyang gituan, mibiya siya. Pero diya sa proseso, dili sayon. Kay ang atong pagbasa karon naghisgot sa pinakalisod nga pagsulay kag Abraham, he was promised to become the father of a great nation. Unya tigulang na kay siya, nanganak siya isa ka buok, ipahalad pa gyud ngadto sa iyaha isip sidurog. Pero thinking of that promise mingon si Abraham, sige ako ning patyo na ako na akong sunugon ni, pero kay balo ko Ginoo nga ang imong gisaad matuman gyud whatever happens. Ikaw ang mas nasayon. O gihimo ni Abraham kini. And because of this, Abraham was known to be our father of faith. Mao ni siya. Diapod sa atong ebanghelyo, mao ni ang importante kay nga atong tan-awon. Nga sukwahi karon nga kita nagasimba na kay balon ta kinsa man ni si Kristo. Nanatay kuan, recite ta sa creed kay balto nga anak sa Dios, anak ni Maria, na tao namatay gilubong, mubalik sa dinhi. Pero dili man ni mao sa una. Ang mga tinun-an sa ilang pagkadungog nga naay gitawag nga Hesus, nga naghimo og mga milagro, mikuyog sila. And for almost 3 years, nakasaksi sila sa mga milagro nga gihimo ni Hesus. Ang mga masakito na nga ayo, naay mga nangamatay, nabuhi. O gani, usa sa kahigayunan ni Ana, nga dito sila sa dagat, or sa Lake of Galilee, ang ilang bangka, hapit na malunod, apan si Kristo, nagtulog-tulog ra. Namingon sila, hoy, Ginoo, bangon diha, tulog-tulog ra ka, wa pa ko masayod, hapit na tamalumos. Unya, mi bangon si Jesus, o iyang gibadlong ang hangin, o kalit, minalinaw, na wala ang tanan, nga kahadlo, ug ang pangutana sa mga disipulo, mga tinun-an, kinsa pa gining tawhana nga bisan gani ang mga hangin ug balod mutuo man kaniya. So naay pangutana sila, kinsa maning maong Hesus, no? Unsa man day siya ning klaseng pagkatao. Mao ni ang ilang pangutana. Ang atong ebanghelyo karon naghisgot kini sa hapit na si Hesus mao man siyang kinabuhi sa kalibutan. Ug dinhi aron matubag ang mga pangutana sa mga disipulo, kinsa man siya, gani sa laing eksena dito sa Cesarea Philippo, si Jesus nangutana sa mga apostoles, sumala sa mga tao kinsa man ako, sumala ninyo kinsa man ako, no? Mga pangutana.
So nining panahon na gusto ni Jesus nga pinaagi sa pananawon ilang matubag ang mga pangutana kinsa man si Jesus o kinsa ba ning tawhana nga bisan ang mga balod, ang mga hangin mutuo man kaniya. Ang gitawag nato transfiguration. Ang pagpakita kung kinsa di ay sa tinuray kining tao nga ilang giubanan sulod sa tulo ka tuig nga ang ilang pangutana kinsa man ni siya o unsa man ni siya. So gipakita pinaagi niini nga nabalhin ang iyang panagway dili lang siya kay nabalhin kundi ipakita ni Jesus ang iyang tinuod nga kinaiya nga siya unang-una mao ang anak sa Dios. Gipakita sa iyang panagway nga nagilak-gilak sa kahayag. O matod pa ni San Marcos, walay si bisan kinsang tao nga makapaputi niining maong hulagway, makakupya ni mong hulagway nga gipakita karon ang kahimayaan ni Jesus. O dinhi hinay-hinay na hinumduman kini sa mga disipulo, in particular ang tulo, Pedro, Santiago ug Juan, nga kauban nining maong religious experience. They were the chosen few who were able to witness the glory of Christ. So ang pangutana nila, kinsa man kining maong Isus, tingali hinay-hinay nga natubag, dili lang di ay ni siya ang anak ni Jose nga taga Nazaret, siya gid ay tinuod ang anak sa Dios. Pero mao ni ang gipakita, pero human niini mingon si Jesus nga, okay, nakakita na mo kung kinsa ko, nga uban kanako inyo nakita si Moises o si Elias. Si Moises mao ang gituganan ni sa Ginoo sa paghatag sa balaod nga familiar kay nato ang gitawag nga Ten Commandments. Apan dili igo ang paghatag sa balaod, human niini iyang gipadala ang mga propeta sa makang Elias, aron ang mga propeta mao ang magpahinumdom sa katawhan unsa ang mga balaod sa Ginoo nga ilang hinumduman og puy-an. Og si Jesus ang katapusan nga mianhi, dili si Moises, dili si Elias nga propeta, kundi si Jesus nga anak sa Dios. Og mao kini nga eksena nga ilang nakitaan. Apan tapos niini, kung inyong tanawon ang timing sa liturhiya nato, nagpadayon sila o nang lugsong sila gikan sa bukid aron moadto na sa Jerusalem. Din dito lahi na pud nga hulagway ang makitaan ni Jesus sa mga tinunan, kundili ang pag-antos o kamatayon ni Jesus sa Jerusalem. Pero mao ni yang gipakita nga yes, moagi ko na ining pag-antos, pakaulawan ko, sakiton ko mayo, pero timan-i ang inyong nakitaan nga sa katapusan, ako gyapon ang aktor, ako gyapon ang madaugon. Mao kini ang kinahanglan itong panahon na aron pinagi sa pagpakita ni Jesus sa iyang pagkasiya isip anak sa Dios, ang iyang mga tinunan malig-on ug ma-focus ang ilang kaugalingon diha sa pagtan-aw niini nga mao ni ang katapusan sa drama sa kinabuhi ni Jesus. Tingali makaigsunan sa atong pagkakita, mangutana ta, unsa man po tinuod ning atong pagka-Kristiyanos, no, kasagaran. Mag-interview ko sa mga ginikanan sa bunyagan. Basic ay mga question. No? Nganong gusto man ka magpabunyag sa inyong anak? Gusto kong makristiyanos ang bata, Father. Unsa buot pasabot ang magkristiyanos? Mahugasan sa sala. Nya pagka maghugas, magkamuritsing na pod. Unsa man gito mo nganong maging Kristiyanos ta, no? Kay kasagaran nato kutob ra tamingon nga gusto tang magkristiyanos mo nang magpabunyag ta, pero kutob ra diha. No, manghunong na kutob ra kay nabunyagan na Kristiyanos na. Pero unsa maingon ni Jesus? Ang gusto mo sunod kanako kinahanglan magpasaan siyang cross.
Dili lang magpasaan ko, dili magpakamatay uban kanako. Kay pinagi lamang ni ana ang inyong nakita nga transfiguration mao ang inyong maambitan ini katapusan sa adlaw. So makaigsunan matud pa nga mga Kristiyanos, kita unta mga tao nga dili alien sa mga pag-antos. Nasayod ta nga naay paingnan. Sama kang Abraham sa pag-ingon sa Ginoo nga, Abraham, ihawa ning imong anak nga si Isaac, i-offer nako. Nagtuo ba ta nga dili o sayon kang Abraham ang maong desisyon? Dili. Lisod kaayo sa sakamahan, the only son, pero tungod sa pagtuo sa saad sa Dios nga matuman kini wa siya magsapayan, o mao kini tingali ang hagit sa matag usa nato makaigsunan nga mga sumusunod ni Kristo. Musunod man ta kang Kristo. Mao ni ang problema kay kadaghanan sa mga Kristiyanos mingon nga we want to follow a crossless Christ. Gusto kong musunod kang Kristo nga walay cross. Naatay kanta sa Bisaya nga compose na ni itong Redemptorist nga brother, no? Dili sayon ang pagsunod kang Kristo, daghang tunok ang sa ganit sunod agianan mo, no? Tinuod na dili sayon labi na rong panahona, no? Karong panahona kami mga pari nagkalisod pod mi kagahapon dito ko sa Bishop's House kay na ako'y gi-follow up. Murag kag ulion dayon ko kay gisugat dayon ko paggawas apag sulod na ko sa gate di ang Bishop's House murag mao ni among balay sa mga pari ba, no, nga anytime makaadto mi dito so wala pay pandemic. Karon so Ginoo ko pag sulod na ko kay nakalimot man ko face shield, naka face mask ko pero wa ko face shield, nabilin sa sakyanan, layo ng sakyanan kay di parking. Asa man imong face shield father? Mura kog natiurok, di sugat ko sa buhay. Dagan-dagan ko adto sa lamin na kay iuli ba. Sus unsa man di ay ni oy, kung matag parokya gini nga maglisod ang tagsulod wa nay tawo nga manulod. Pero mao ni ang dinuot. Dito sa obispo di nami kakita sa obispo. Kutob na lang mi sa labi ug nami tuyo, isulti na lang dito kay dili mi pwedeng makikatubang sa obispo kay nahadlok pong obispo namo basig COVID career mi, no? Sukad pag lockdown, wala nami meeting sa mga kaparian. Nag-ihay na lang hiring-hiring ug unsa na. Hangtod karon ng hearing pamig. Unsa man gyud gusto may tabo sa obispo sa Holy Week. Wa pay detail, no wa pay kibalo og naabay Christmas hangtod karon, no? Paabot pa, no? Sa ingon ana kalisod ang among kahimtang karon, no? Maghiring-hiring na labing unsay atong buhaton pero kini kabahin sa maong proseso nato, no? Kabahin kini makaigsuunan sa atong proseso. Ang importante nga at the end of this long and very difficult journey of life na ay glorification nga atong maabot sa unahan sama sa gipakita ni Kristo kanato. Ang usa kanindot kayo nga hulagway nga ako nakita sa atong pagka-Kristiyanos, Catholic in particular, kining atong pagsaulog sa Santos nga Misa, no? Katong 2015 tingali na nakaadto ninyo sa Cebu katong Eucharistic Congress, ang tema nag-ingon Christ in us is our hope of glory. Si Kristo nga atong gikalawat matag adlaw diha sa sakramento sa Santos nga Misa mao ang atong kalauman nga in one day at the end of time kita usab mo gilak mahimayaon sa makaniya kay si Kristo aniya kanato. Remember the saying, you are what you eat. Ikaw mahimo sumala sa imong gikaon. Magsige kag kaon og karning baboy unsa mitabo nimo? No? So you are what you eat. Mahimo ka sumala sa imong kung nagsige kag kaon sa lawas ni Kristo, kining maong lawas ni Kristo mahimong kabahin kanimo. Christ in us is the hope of our glory. Mao kini ang kanunay nga gistudlo kanato diha sa atong pagka-Kristiyanos.
Wala gyud nag-ingon ang simbahan nga ang musunod kang Kristo hayahay. Wa gyud musunod ang mingon ang simbahan nga ang musunod kang Kristo way problema sa kinabuhi. Sama sa uban kitang tanan moagi niini. But again, at the end of time, sama sa mga apostoles, maabli ang atong mga mata na si Kristo ang anak sa Dios, ang iyang himaya, mausab ang atong kahimayaan. Pagkabalhin sa iyang panagway, hulagway kini nga inigabot sa panahon sa magkaniya, mabalhin usab kita kay lagi the Christ in us is our hope of glory. Mao kini ang gikinahanglan nato sama sa ako ingingon nga we are a thinking being. Mga tao tang naghuna-una ug gusto tang mahibalo kun unsa ang atong kaugmaon. Ug mao kini ang kaugmaon, the future that is given to us in the figure of the transfiguration. Mao kini ang atong kaugmaon nga sama kang Elias ug Moises kita